Okay, mga ligo ta sa Pitogo Beach Resort guys. Luan ta mo og asa ni bandaning Pitogo Beach Resort. Karon nag-prepare me kay despedida sa akong cousin. Muli ay na sila og siyang pamilya. Actually, plano unta na mo mga ligo sa Kalwan Infinity Pool sa Kalwan sakop sa Sindangan. Pero wala mi dadayon kay adlong Sabado man di ay so mag-close man di ang Kalwan Infinity Pool. Di man di ay mga bri ang Kalwan Infinity Pool basta Sabado sa buntag kay ingon sila ang tagiya kuno diha Adventist. So murisyum ra sila og alas 6 sa gabi. So nagplano mi nga mobalhin na lang sa Pitogo Beach Resort sa Damusag. Dito na lang mi mga ligo og nagplano ko dito na lang ko mag-vlog. Mauto, plano unta namo nga dito na lang tami sa Kalwan kaso sirado man day basta Sabado dito. Kung sa Pitogo Beach Resort na lang mi. So guys, so muadto mi karon og Kalwan Infinity Pool. So kasama ang mga kapamilya at mga kapuso at kapatid. Watch out. So mo lagi to gayama-yama ako nga mga adton lagi may og Kalwan Infinity Pool. Kung naungo di may tsura nag-uol jud kay ko kay lami jud kay ta maligo dito sa Kalwan Infinity Pool. So mao to guys, balik na pud mi sa agi. So adto na pud mi og Pitogo Beach Resort. So ang Pitogo Beach Resort guys, kabalo naman mo diri na mi dapit sa Damusag, Sitio Damusag, Barangay Tigbao, Sindangan, Zamboanga del Norte. So dapli na ni kalsada. Una ang Pitogo guys. Kay sunod na ni Coco Grove dayon Arrow Hive. So mo na diri min nipili sa ni ang sulod guys sa Pitogo Beach Resort. Here and Pitogo Beach Resort here in Damusag, Tigbao, Sindangan, Zamboanga. So mauna ni sa sulod ang Pitogo Beach Resort guys. So ang bayad sa cottage diri aning lugar kani bitong banda diri mo na tag 800 ang isa ka cottage diri. Din kani siya guys, kani pwede mo diri mag-overnight tag 3,000 ang usa ka gagabi. So kung abangan niyo ang up and down so 6,000 tanan. Okay? Que o sol nunca vai parar de brilhar como o meu coração. Okay, daghan po kayo silang mga design rin. Nagani sila yung mga kuan po do, mga kana mga kasabihan nila. Di ba? Ang relasyon murag ngipon dili maguba kung walay kabit. Huy, di ay nakakaloka. So daghan sila aning kuan basahan na lang ninyo. Kada bitong gilid ani niya guys, na sila function hall. Pwede mo diri mag kuan abangan ninyo tag kuan guno tag 6,000 guno bayad kung abangan yung function hall. Pwede mo diri mag sa kasal, bunyag, bisag unsang klaseng event. Na sila function hall, libre na tanan, aday mga sound systems. O karon nakita ninyo guys, diri aning gilid sa Pitogo, diri naay parola. Mo ni siya ang parola guys. Sa una gamay pan mi naana jud ni siya daan. Musiga ba ni kusugay kasi ambot lang karon murag musiga pa ba ni murag mo ni ang parola guys diri sa Damusag. Diba? Ang uban nga dili na mag-cottage, pwede ra man diri daghan magkahoy, pwede ra mo mga ligo aning gilid. Daghan pong kuan. Lami kay siya ba kay puti pod ang balas, dili ra pug kayo sa karon ang dagat. Lamin ta iligo pero hunasan ra man ko, dapat unta taob lami kay iligo basta medyo laom-laom gamay. Mao ni ang dagat nila diri guys. Nindot diri, gusto mo maligo anhi lang mo diri sa Pitogo Beach Resort. Diri ni siya sa Damusag, sakop sa Barangay Tigbao, Sindangan, Zamboanga del Norte.
Alright, so mao na to guys. So nang naunaw na akong mga kauban. So manis lang kaligo. So pauli nami. Mao na ni siya guys. So dire ning gilid na apoy kuan, apoy katulgan kung gusto mo mag-overnight. Na pauli nami. So dagang salamat pod sa mga nag-support sa akong vlog o katong mga wala naka uli diri sa sindangan, ma-update lang mo puho, ma-update mo puhon nga mauni na daghang kaliguan diri puhon og makauli mo, especially mga OFW nga puhon og makauli mo, magbanding-banding mo sa inyong pamilya, pwede mo makalaag diri. Isa po ning nindot po ning Pitugo Beach Resort. Tulo man ni kabuok gatapad, Pitugo, Cocogrog, Arrow Hive. So moro to, daghang salamat.